Wait. Una kapot. Hindi mo ganitong kali pangat alang-alang parang ikaw yun. Ikaw ang ganyan mo tangkal gihapon dito. Binabas man niya ko ang ay lagi dong. Kin. Awit kin may na manok. Ay dong. Ay pag ayaw pag kuan ha. Limag 1/4. Klaro ra. Limag Gawan ko. di na lang baro. Baro. Na mag-istro magtigot sa liog paano eh. Kuha ka ni tilig mo. Ako ug mantika dito ka. Limag. Nagana. Bob. Hindi ka na pulo. Agora brilha. Dito brilha. Ambot ka. Kamu ka ano? Ito ah. Limag 1/4 gabon. Dili dako. Napulog tunga ka. Oh. Ngaon itlira. Ilan? Ha? Wa pa di pan ko na ito pangutang.